spiritual teacher once said, "The strength of the church lies not in her institutions, but in the authenticity of her witnesses." Nga sa ato pa, ang kaligoon sa simbahan, wala diha sa iyahang mga institusyon, kundili sa iyang mga sakop nga matinud-anon. Dihay usa ka idaran nga babae nga namatay, ug didto sa pultahan sa langit, mapasigarbuhon siyang miingon kang San Pedro, "Nyor, angay ko nimong pasudlon diha." Ug nangutan na si San Pedro kaniya, "Nganong man manang, nganong nakasiguro man ka nga pasudlon ka dire?" Ug mitubag ang babae, "Nyor, nag-ampo ko kanunay, nagbasa ko sa Biblia, wala ko'y gibuhat nga dautan, limpyo ang ako mga kamot o tanawa." Unya, si San Pedro misulti kaniya, "Manang, tinuod, limpyo man ang imong mga kamot, apan wala mang kininahimo nga maayo para sa uban. Nindot unta ug nahugaw ang imong kamot tungod sa pagtabang sa mga kabus o pagtrabaho para sa kaayuhan sa nanginahanglan. Pasensya na manang, apan pagkakaroon, dili pa ka makasulod dinhi." Mga igsoon, diya sa Ebanghelyo nato karon, from the Gospel of Matthew, chapter 7, verse 21, si Jesus mismo ang nag-ingon nato, "Dili ang tanan nga magtawag ka nako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kundili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan." Importante gyud kaayo ang authentic witnessing o matinud-anong pagsaksi. True love is expressed more in deeds, not in words. We don't merely say, "I love you, Lord." We need to prove to Him that it is true. Kung wala ang pagsaksi o pagpuyo sa kabubuton sa Dios, ang tanan natong mga pulong, walay kapuslanan, walay kahulugan. Si Jesus diya sa Ebanghelyo miingon, "Ang tanan nga namati sa akong gisulti og nagpuyo niini, mahisama sa usa ka tawo nga maalamon nga nagtukod sa iyang balay diha sa bato. Sa dihang mibundak ang ulan ug mibaha, ug ang hangin mihapak ug mikusok-kuso sa maong balay, wala kini matumba, kay natukod man kini diha sa bato. Apan ang tanan nga namati sa akong gisulti ug wala nagpuyo niini, mahisama sa usa ka tawo nga buang-buang nga nagtukod sa iyang balay diha sa balas. Sa dihang mibundak ug ulan ug mibaha, ug ang hangin mihapak ug mikusok-kuso sa maong balay, natumba kini ug nagunob." Mga igsoon, ang hulagway nga gigamit ni Jesus dinhi, klaro kaayo. Dakog kalainan, ang balay nga himuon ibabaw sa bato ug ang balay nga himuon diha sa balas. Masabta nato dayon, unsay problema sa balay nga diha ra pabarugon sa balas, inikabot sa ulan ug baha, dali ra ning mabanlas. Apan kun ang balay matukod ibabaw sa bato, dili kini maunsa bisan pag muulan ug ayo ug mubaha ug kusog. Kining mga balay nga gihulagway ning maunsang bingay mao ang atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Kita ang gitahasan sa pagpabarug ug pagpalambo sa atong kaugalingong kinabuhi. Kita ang mupili kun unsa nga pundasyon ang atong ugbukan sa atong kinabuhi. Abi ninyo mga isuon diya sa balaang kasulatan, ang bato naghulagway sa Dios mismo. Matud pa sa Salmo, "The Lord is my rock and my fortress." Psalm 18 verse 2. Busa mga igsoon, kung gusto kita nga mahimong ligon sa atong kinabuhi aron dili matarog sa bisan unsang
problema ug unos, kinahanglan atong himuong pundasyon ang Dios. The Lord is my rock and my fortress. Kung kita kanunay mamati ug musunod sa iyang mga sugo, walay bisan unsa nga makatumpag nato. Putting God's word into practice provides a solid foundation in life that can stand any challenge. Karong panahon na, subo baya kaayo palandungon. Nga daghang mga tao, dali ra mawadag paglaong, dali ra matumpag. Obviously, their houses, meaning their lives, were built on sand. When troubles and storms come, they easily collapse. Ang Adbyento mga igsoon, maoy saktong panahon ng atong pamalandungan, atong susihon, kung si Kristo bagyod, maoy pundasyon sa atong kinabuhi. Mianhi baya siya sa kalibutan o misulod sa atong kinabuhi, aron mahimong pundasyon. And we always remember this. The strength of the church lies not in her institutions, but in the authenticity of her witnesses.